Okay guys, ako'y ganahan ni story ninyo. Before that, intro sa ta. Usa ka adlaw, na ay habal-habal driver nga nagabin-an. Og mga alas 11:30 sa gabi inay ni para niya. Ingnan siya nga dong, ihatod raw ko diya sa unahan, agi sa minteryo. Niingon ang kaning habal-habal driver nga, hala, kanang, tay, kay tiguang naman. Tay, kanang, hadlok ra ba kuno diha ang minteryo, tawaan ra ba kuno? Siya, ay, tuwa na dong, di man na tinuod. So, gipasakay niya ang tiguang, og niagi sila. Pagduol na sa minteryo, lain man niyang paminaw. Bisag libaong kaayo, gipatudahan niya padagan. Ug tuod man, paglabay niya sa minteryo, wala na ang tiguang sa likod sa iyahang motor. Pagkasunod adlaw ana, nagabinan gyapon siya. Mga alas 11:30 gyapon. Naay ni para niya na muragikan sa ospital. Unya murag nabali ang tiil. Tiguang mo na pod ni para niya dong. Pwede ko ni may hatod diha sa unahan, kanang unahan sa minteryo. Siya, noy, kagabi na ba aron, nganong karon pa man ka? Karon pa magugod nakagawa sa ospital dong. So, ali noy, so nisakay siya. Pag abot na duol na gid sa minteryo, niingon ang kadong tiguang nga, dong, pwede maginahinay ta inig duol na sa minteryo. Niingon ang driver ka na, ngano man noy? Siya, gabi imang gudong, nisakay ko gabal-habal. Nahugod dire. Morning napiang ko. Uy, batasan tong drivera.